Hi. Piste. Hi guys. So today, welcome back to my channel. Karon balik ko ron. Balik ko kay bakasyon man. Diba? O may buhaton. So, ano so karon post ko ron sa mga past videos na ko nga one ako na buhos bagay tungod busy ko butan kay engineering no busy daw inana nya karon post ko na ako mga video no and karon kay butang sige no paminog mga anime ron mga music sa bata ha na about depression day so na racing to the night today more rin ako rin update ako ba ano ba huwag ko ibuhat rin so di ko busy so inudugay ako rin pa sa lida ang batang tanaw ba man so that's it, that's 1 minute. See you guys. Pero hay padung ta ba? Kano hay padung ta ato ila sipo. Ha? Mo agi sir kuan. Hi guys. So, mana mentor guys. Karon gay. Uli na gay. Law. Saka ka balik guys, baka na guys. Ha? Saka ka balik. Di na ko no sir. Di ni to surya sir. Di ni to mentor. Klaro di ni may style na. Hey guys, karon nami karon sa naman ni Stephen no. What the hell? Hi guys. Oh guys, so karon kay karon sa kulon syudad pertinita piste yan. So, potong asa karon. Wala ako kay kapoy kay update ako kay init man. Sa kay init ba. Tulo ko protection, mask, shades, kao pa jud tayan Taon sa nang ikuan Ano sa may tamboron ba? Okay kayo. Okay kayo. Pagayod na. Oh yes. So karon gibay metrics me. Mali pag kumbalaw sa site. Bye. Uy.